Maayong buntag, kumusta? O karon na uban na sabta sa laing nga dapit nga ato nga pagabisitahan. Kay lagi no kini nga maong area ang makadaghan nato ning gakakita diha sa social media o this time ato kining adtuan ug nakapatsada sa nga taliwala pa man nga kapina 90 kilometros ang atong biyahe apan ingon ani ka sulit ang imo nga malapyan pagkanindot sa kadalanan labi na ang dalaga kanindot sa kabukiran. Kumusta? Oga karon sa pila ka kilometro ngatong gibiyahe nakaabot na kita diring dapitas may Lantaw 360. Oga diha mo na ang atong sakaon karon nga mga panahon na. Mayong puntag, kumusta? Oga karon no, alas 5 ta nagpa-alarm but before ta nag-alarm nga itong cellphone nagmata na tadaan kay lagi gusto na to nga sayos puntag na makita na to ang palibot there is my Lantaw 360. So karong oras tulog pa sila, tulog pa, so ako pa ang mata mugawas na karon atong taon no ang kining Lantaw. Sige vera. Damingon nga talapalan talan sa atong mga experience. Yun.
grabe yun katugnaw karon. Gahapon pala pag-abot na mo. O kanang hapon. Nanay ko dire tugnaw na siya ang iyang hangin labi na muulan. Perfect tugnaw na. Mo di ang gwapo kayo. Sus. Pagka nindot kas palibot na di bilibay ang mag bonfire. Okay lagi nakakita tadi ni gabi. Solay taga sa kadire okay din magud magpa-picture yung para overview kayo ang kita diba wow pagkapat sana kunin na pagka the best yun nga din magpuyo sa talakag ulap na itong talakag ingani ang kuan sugat sa inyo panahon sa kabuntagon pag kanindot kayo kung kaganiya ako pa ang nagtikaw-tikaw karon no ako'y kauban okay hilang sa big baso ang ang tasa nakadiha paghay Zan paghay Zan paghay hay hoy gihangak gigog pinaklay no kay mo ni atong giagi baklayo kana og nata diri sa ningon nato si mitoktok na dinhi sa lantaw mo na yung area kita gini mo tanan ba pagka nindot di kayo mo na atong gibantay-bantayan karon asa ba dapit mo sila ka ang Bidlisyo ni hari adlaw. Sa may Lantaw 360 sa Lungsod Talaga nga Lalawigas, Bukidnon. Inilalabang si Zen Kahatol. Daghang salamat. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.